Guys, biyahe sa tas talisayang karon. Ato dito ang mark dito. Sayo ta kay mag-ihaw man. Let's go. Update ra mo niya maabot ah. Tara. Wah, hapit na wa ka bawas oh. Wa ka hulot. Kay tiil gitu. To alam mo no. Patroy de. Na tiilo. Oh, may bislit. Apil na. Apil na. Da. Sugay. Da. Apil na ng ano? Putaw. Bislit kaya. Bislit. Cuy. Anda para kubil. Kaya ito itong mga lamas no? Taraw. Tanlad, lemon. Staranis. Black pepper powder. Laog na. Hop. Aji. Ano man? Kimi sa mix. Dah, okay deh. Magic sarap. Yan na ako tayo. Kuman sa pikas. Kaso na. Ya. Sin, sugo dito. Birahe. Pencahan lang. Bisa wala pa. Suspek na. Di man. Tanawa kaya nga kuwang sa Gwapo man. Lagi. Lagi. Sina to ko. Magic sarap. Ini sa mix. Hello. Bobo. Wag na. Black pepper. Black pepper, putang. So, lemon. Tama na to. May secret sa mga bisaya. Nangaroma ba? Ahos, terlik po siya. Yun, bye. Dito, tata. Pwede. Apa sa kuda? Atsal. Dengan yang apa? Atau naik pastar. Sama semua giling. Giling. Oke, ini semua giling. Ya. Staranis. Udah. Natin yung lugar, madami. Oh, tanlan. May nakailas. Ano, daming grass ha, mga grass.
Magtahit ha. Okay. Kata. Butaan doon siya og stopper. Tara. Ko juice. Ito ya plus sa lechon. Kasama sa buko. Muna yung magdala og pan sa nindot nga color sa lechon. Takang na itong lechon guys. 1 hour ni. Update ra ko niya. Okay. Muna itong driver karon no. Okay, nara after sa pila ka minutes oh. Pahit na, pula-pula na to lechon. Kamay lang ko nga ni. Tilulit. Luto na. Ulit. Ay. Hindi kayo? Una na ako. Right. Tira lang ta sa kana, iskubits. Okay. Lamon ta karon na raw. Okay. Saging. Tarong na, tarong ni. Tarong to. Tara tong lechon nga nagkahayang oh. Ano tong latakan karon? Ay, lingi-lingi ba? Diyan ito bang din? Itong sa sawa dia. Lingi, mga unta. Ay, birthday boy. Ito bang sa birthday boy di? Araw? Lamon sa di? Ah, kan na? Lamon ni di, lamon ni di. Anak, otroy di. Otroy pag lamon. Da. Ito tagplastara sa tabit mo lamon murag dito tarapit to. Ito manan tanaw niya balikan na to. Hoy, niya mo ka dia. Di tangag na to tong kanon dito na plastar tao. Ito ta tong gitudloonan niyo. Dani, be. Ibutang sa balas. Butang sa balas. Nitaw? Wala. Lamon eh. Makin itong guys. Kaunta. Ang bao. Uy, ate, galing mo kinaurot ang imo. Pas-pas, magyan mo counter siya.
Be? Ah. Kaon lagi, damo no. Nagliro. Nami karon sa kuan. Palawan. Iskubits sa Talisayan. Indot ka diri guys. Pares kayo white sun. Ano mo diri? Wah, hapit na wak ka bawas oh. Wak ka hulot. Kay, tiil gitu. To alam mo no. Patroy de. Ano na tiilo? Oh, may bislit. Apil na. Apil na. Da. Sugay. Da. Apil na ng ano? Putaw. Bislit kaya.